Governor Pambari 4 ni duaw sa panimay sa mga kumaling sa Barangay Butong, lungsod sa Argao aron personal ngay paabot ang pahasubo sa pamilya sa usa ka inahan ug anak nga nakabsan sa kinabuhi. Di atong interview kagahapon gikan unta mga higala sa Argao District Hospital nya gipasa mga kaigalan diri sa Karkar Provincial Hospital o gipasa diri sa may Talisay Hospital. Straight to the point. Nakabsan gyud sa kinabuhi ang inahan ug ang bata. Straight to the point. Hanglang imbestigahon kini og atong subayon mahigala klaro og unsa ka tinuod nga mismo gani ang mga ambulansya mahigala sa atong district hospitals wa gyud gasolina. Straight to the point. Og ikaw mga higala nga mogamit sa ambulansya ang publiko nga mogamit sa ambulansya maopay mo palit og gasolina. Straight to the Og point. di mo larga mahigala di mapuno ang ambulansya. Unsa ni klarohon tanay mahigala ngayon di na sa mo larga kay usa pa man usa pa man. Isip pasabot aning kalakiha ato ning klarohon mahigala ha